Amigo Tano, sa Miguel. Kukumigo. Wa mag-usik sa iyahang panahon ang amahan sa siyudad sa Sugbo nga si Mayor Mike Rama ug gikuyog niya ang pipila ka mga department heads sa iyahang pagsubay sa mga dapit nga sagad maepektuhan sa pagsaka sa tubig baha dinhi sa Dakbayan. Unang gisusi ni Rama ang gitukod nga construction site sa New Patria de Cebu diin ang kilid nga bahin sa karsada niini kalit lang nahunlak ni adtong September 11. Gimando sa mayor nga maagian ang karsada ni anang pagkahapon apan ang project in charge sa Dakay Construction nga si Ron Binuliraw mihangyo nga kun mahimo ni ana ng pagkagabii mahimo nilang ablihan ug maagian na ang karsada sanglit nagpadayon pa ang ilang pagtrabaho niini. To when they will make the necessary, and Harold Situng will be coordinated by when the opening will be done. Knowing Ricky Dakay, the one in charge of South Road Property, Sinulog, I always have my full trust. And knowing Joe Subirano, the Subirano and the Archbishop at the Diocese of Cebu, which I'm constantly connected with, they will always be united. And where the city government will be of help, we will be there. Tungod sa maong kalambuan wa magdugay si Mayor Mike Rama ug giadto niini ang sapa sa Tejero diin nagpadayon pa ang pagtrabaho sa Department of Public Works and Highways sa pagpadako ug pagpalawom sa maong sapa. Gisuhid sab sa mayor ang dalan Bonifacio Street sa Barangay Tinago. Matud ni Rama, dili lang ang Dakbayan sa Sugbo ang nakasinati og baha karong panahona kay hasta gani ang ubang lugar sa nasod ug ubang dapit sa kalibutan nakasinati man usab niini kay matud niya ang flooding usa ka global phenomenon. Giklaro sa mayor nga dili pa siya kontento sa gubat sa baha busa iyang gimando ang pagguba sa mga istruktura nga naakilid sa mga kasapaan aron mabalik ang agianan sa tubig. When si Mato will come, I will bring Mel and the rest of the group, the task force, lakaw mi, gikan sa Babas Mega, padong Maria Luisa. Sunod sa lakaw mi, gikan sa Monterasa, padong sa Obos. Para makitaan, unsa ang gibuhat sa dato, unsa gibuhat sa mga development, unsa isa sa Ubo, where is Ubo? Nga kinahanglan ang atong direction karon wala na. Dili ta mo approve og building why klaro nga ang tubig mapadung dagat. Wasab niya si Piata pagbisita ang nasunugan sa Tejero. Midiritso usab kini dayon sa Santo Niño Village, Human Masayre, nga grabing baha ang nasinati sa mga homeowners sa nahisgutang lugar. Ang koral sa fish pond nga gibana-banang moabot sa 20 hektaryang luna mao'y natumpag hinungdan sa lunop nga nasinati sa mga lumulupyo niini. Among naabdan si Mercy Galulo nga nibisita sa iyang higala. Usa ka semana human sa lunop nga gihulagway lapas na sa tawo ang gitason sa tubig. Friend, mong gawin ako, nagbisita ko. Dire. Daghan sila basa, basa nila tanan, mga appliances. Sa maong okasyon, personal nga nagpatabang ang mga homeowners sa mayor. Kami sa Cebu City sa makatabang sa dami kuan ba kuan ang mga drainage sa Mindawi ug sa Cebu ka interconnect ang duha ya kung say mga kailangan buhaton sa gawas na dili mi mahimong kuan gani pinakakusog kayong catchment min good mi kami mo'y receiving sa mga tubig nganhi niya di naman kaya gid sa mga drain gid ngani kay private ra mong gud ni wa mi mabuhat ba wa gid mi mabuhat naa sa gawas. First ang ma-order ni Mayor is to assess tanan o unsa magi nahitabo day atong panahon na do nga nagkusog daw asagi kan tubig unsa hinungdan sa baha. So karon nakita na nato nga ang area di ay tungod dupa kay sila unya naapigid sila sa area nga naay gitawag na tubito or murag detention pan ba nga nagay tubig mo nakakuan nakako sa flooding nila diri kay ni collapse man ang usa ka part sa ilang wall. So usa na siya atong tan-awon unya ikaduhang marching order is to convergence no sa tanan engineering the whole department heads nato plus ang mga tag-iya ani unya ang mga officers diri kay para atis sabot-sabotan unsa day ang ibuhaton para sa ilang kuan solusyon sa baha nya. Ikatulo mag-establish og emergency exit. Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.